Ang atong ebanghelyo naghisgot sa usa ka inahan nga taga Kanaan nga nagpakita sa iyang paghigugma, pagsalig o pagtuo ngadto sa Dios. Nay instinct sa mga inahan sa ilahang mga anak nga usahay dili kayo mabati sa mga amahan, no? Kay kining relasyon sa inahan o sa anak sugod pagod diha sa samtang diha pastiyan ang anak na nasilay kining koneksyon, no? Awod sa gikaon sa inahan mao pa gikaon sa bata sa tiyan, o sa gibati sa inahan mao pa bation sa anak, no? Inikataw nas bata ang amahan anha pa mag build up og kanang panagsuod, no? Pero ang inahan gikan pa mismo sa tiyan. Mao na nga usahay kitang mga anak o ang inahan naay bisag dili ka mo sulti, no? Mahibaw na hina ang atong inahan ug unsay buot nimo ipasabot. Ang inahan nagoy masayod niya ng hilak sa bata, makadiferensya siya o kanang hilaka gigutom ba na o nakaihi ba na. Ang uban ana, ang imahan di makaintindi ana, pero ang inahan, no, makasabot siya ni ana. Bisan pa rin kadako na. Ang bata moadto sa eskwelahan ug mananghid sa papa, mingon pa mangadto nako. Mingon din ng amahan, lakaw na, malit ka. Pero ang inahan gani may pananghiran, ma moadto nako. Mingon din ng inahan siyang unahuna, kining anaka di ra bigyan nimo lakaw og way 20 pesos nga baon, no? Bisag ko maingon gay kung 20 ma, no? Makaibaw na gyud ang inahan, nangayo nig baon. So ingon niya na makaigsunan, no? Ang instinct sa usa ka inahan sa pagpangga o paghigugma labi na siyang anak. O mao po ni diri karon sa ebanghelyo nga atong nadungog. Ang usa ka inahan nga taga Kanaan mihimo og risgo pagduol ngadto kang Hesus aron pagpangayo sa kaayuhan sa iyang anak nga nasakit. Nganong risgo man? Tungod kay una sa tanan, dili siya Hudiyo. Usa siya taga Kanaan, hintil, mas ubos-ubos og dignidad, labi na kay babay siya, nya dili siya Hudiyo. Kahibaw naman mo nga ang Hudiyo, superior. Basta dili ganing mo sakop sa katilingban sa mga Hudiyo, mura mong padaplin. Wa mo'y apil, wa mo'y labot. Pero ang maong usa ka inahan, tungod ug alang sa iyang anak sa kaayuhan, mihangyo kang Hesus. Mao nga risgo yun to. Og usa pod dili po ka maka-ako nga mosulti mohangyo sa usa ka lalaki nga Hudiyo. Tungod kay para sa ilahang kultura, ang mga babay usa pod na nga way dignidad diha sa katilingban. Mga segunda klase ra mo, mga lalaki ra. Mao nga kining usa ka inahan sa mong ebanghelyo nga atong nadungog, wa niya baliha kanang tanan. Naninguha, naningkamot, intawon, sir, tabangi intawon ako, kaluy intawon ako. Ang anak kong babae giyawaan ug nagantos pagmaayo. Gisukod ang iyang pagtuo o ang iyang hangyo ngadto sa Ginoo. Giingnan pa siya sa mga apostoles, papahuwaan ang bayhana kay langasan kayo. Pero ang maong babae nagpadayon gihapon sa paghangyo o pagsinggit ngadto kang Hesus. Pirmiro wa gid siya paminawa sa atong Ginoo. Mura ra gibaliwala. Apan sa ikaduha niyang hangyo, ningon ang atong Ginoo nga
Dadi maayo nga kuhaon ang kalanon kay gipadala ra ko para sa mga Israel og dili ngadto sa mga lain, no? Dili para ngadto sa mga matud pa sa gipulong nga gigamit ngadto sa mga iro bot ipasabot ngadto sa laing pundok. Apan ang babay miingon, "Sir, bisan gani ang mga iro makakaon man sa mumho nga mga tagak gikan sa lamisa sa agalon." Og diha nasukod ni Hesus og unsa siya kamaayo nga inahan nga mipursigi naningkamot wa kawad ig paglaom para sa iyang hinigugma niyang anak. Og diha gihatag ni Hesus ang iyang gihangyo og miingon ang Ginoo, "Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo." Mga kaigsunan, ang imahin o kining gipakita nga pagsalig, pagmahal sa usa ka inahan, hinaut unta nga maupod kining maong pagbatia nga ato ang mapraktis o mabansay sa atong kaugalingon labi na karong panahona. Siguro ko nga daghan tag mga pag-ampo usab o mga paghangyo nga atong gihimo para sa atong mga minahal sa kinabuhi. Gawas sa ato ang kaugalingon. Siguro sa ato ang mga ginikanan nga mga masakiton. Kauban nato diha sa pamilya nga nanginahanglan pud sa atong mga pag-ampo. Unta ang ato ang pagsalig sama usab sa mong inahan nga gihisgutan karon sa ebanghelyo nga taga-Kanaan. Nga dili usab kita kawad-an og paglaom, no? Nga usahay makaingon ta, "Ang mura magwa donggang akong pag-ampos Ginoo. Nay among silingan, way simba-simba, way ampo-ampo ang mga kanahan, mga dato man. Ako nga pwerte na akong luhod-luhod, ampo-ampo, nobina, bisag sa pobre maghihapon. Murag magwadunggas Ginoong akong pag-ampo." Makigsunan dili ka na tinuon, no? Nga sama sa maong inahan sa ebanghelyo, padayon. Ayaw kawadi og paglaom. Ayaw kaluya, no? Sa imong mga pangaliyupo o mga pag-ampo nimo ngadto sa Ginoo. Kay ang Ginoo makaigsunan naminaw na sa atong mga pag-ampo. Iya lang kanang gipaminaw usahay sukdon ang ato ang mga pasensya, no? Ang atong pagpailog apan ayaw kawadi paglaom kay ihatag ka na sa Ginoo sa insaktong oras o sa insaktong panahon. Busa makigsunan, hinaot nga ang atong mga kaugalingon adunay kadasig. Mao ka ng grasyaha nga atong pangayoon ngadto sa Ginoo. Taas-taasan pang atong mga pailog alang sa atong mga pag-ampo ngadto sa Ginoo. Ug unta sa insaktong panahon ayaw usab o kasurpresa kay ihatag gayud kana sa Dios alang kanimo o alang kanato. Manindo kitang tanan. Ato karong bag-uho ng atong pagtuo